Hello guys! Napunta karon diri sa Manuel Kiblawan sayo sa kabuntagon. Mga nangan napunta diri para mangilad aw mag-surprise eta. So nata diri magulat-hulat sa celebrant kay nag-ilis pa o nag-prepare pa o diri ta karon nag-una-una tag unsay atong i-prank o kanang maayo nga mailad jud si ma'am. Atong tistingan kung mailad bigini si ma'am. Tara, ato na sugdan sa pag-prank kay nana si ma'am. Ning gawas na sa iyang balay. Tara, let's go! This ma'am? Magatobi sa salasit ma'am? Ha? Salasit. O gikarga lang mong kuan kami lang nagunda kay nagsunod ang sakinan. Wala. Gikan na may order rin ma'am, sa imo ako ng bayad. Kisa man ni si Milky. Ay, si Milky? Oh. Nadad sa imo ang bayad ani ma'am. Ha? Nadad sa imo ang bayad kwaon. May nag-order sir og bangko. Uy. Bangko? Yes sir. Order og bangko. Panis gikan sa Imcor Digo sir. Na bayron niya is 30,000. Kuha na oy. Mo kanya kay nawin ang kuara mo sa kan Montero. Kami na tay bangko. Wala naman may bangko diri sir. Nakakuha naman mi atong. Ala gi-order man ni gud ma'am, gidiri ko anang bayad ani. Wagi daw. Wagi daw. Asam na sa kim dai. Kuha sa Singapore. Uy. Ma'am ko nakabutan diri ma'am nga sa kay Lourdes ko na bayad. Bisa na sulti gabiin nawag. No, wala sa sulti gabiin. Wala dai sa nag-inform ani. Wala. Nakabalik ka mo sila bangko. Kapalit Kung gani ma'am pero nganong ipa-deliver man karon pa jud ipa-early pag yun pag-deliver. So amo gihatod. Dami kasakyanan karon nagsunod ang isa. Sa man nato ni. Ila daw sir? 30,000 ma'am. 30,000 daw. Ang laki naman. Dagko man ni nga kuan gud ma'am. Dako-dako ni siya nga mga bangko. Ayan ang pwede. Wagi daw. Pero kinahanglan gyud siya mabayaran karon ma'am kay naka-OR naman gud ni siya. Na diri ang uban pwede na i-check na to. Diri ta sa likod. Sana sa Abi ko nag-istorya na mo ni ma'am kay mamay nakabutang ko diri sa amount delivery. Oo, kay diri ko ang bayad, di pa early pag hatod. Kami lang ako nagabante diri kaya sa kanya napa diya sa kuan, Kiblawan. Natakuha naman ni bangko sir. Asa mo nakapalit? Sa Kiblawan ra. Sa Kiblawan? Oh. Dagko man ni siyang 1,000 ulit ang bangko. kani siya ma'am kay kompleto mo din dayon dako siya nga sa laset. Sao? Bantara naman to ang kuan. Sa man nato ni ron. Tanaw sa nato man after ani ma'am ka atong kontak ko na si kuan kay para tawagan na mo tong sakyanan isa. Ayan sa siguro sir. Nya, naka-OR naman ni ma'am. Di ba ni pwede i-cancel kay layo man. Dili? Bangko. Sir? Sa adlaw pag may nagpalit. Mo gani gipa-deliver mo gud diri karon sayo. Wala ganun. Ito na yung gabi. Wala may tinagin na. Wala siya nagingon? Wala naman kung siya namin pinalit ito sa adlaw. Ay bago lang mo nakapalit? Ay, 21,000 na may di palit. Uy. Paano sa man dito pag i-order sa Digos, layo ra ba jud kayo? Sa adlaw. Ito siyang ikatawag sa office sa Sigawa. Pwede sa tanaw sa nauban ma'am, nadi ma'am. Kaya mo lang kuag video ni kaya mong ipasa lang dito karon. Kasi tanaw na. Naman din ang uban sir, ang nagsunod pang isa kasakyanan. Idako mo ni gud. Delivery receipt. Delivery ma'am. Naka-OR na gyud na siya. Tawa mo po doon. So ano na ma'am? Tanawa lang sa ma'am. Liw ko ma'am kay ato lang istoryahon karon. Tawagan niyo si Kim Kim. Abri lang sa sakyanan. Sige. Tanawa lang sa sir. Pwede ra tawagan na to si inyong anak. Problem na mo. Na-cancel sir. Tanaw na to ni Ron ma'am. Tawagan na to si Ma'am Kim. Dire oh. Abre. Tuesday ta to nga. Ana. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am. Happy birthday. Happy birthday, ma'am. Pati si tatay
na orang na. Sinja sila. Sir, ano ikaw hatag ni ma'am og bulak? Ano sa mga nakahatag og bulak kay ma'am? Ato ko pa na ninyo. Oh, sige, hatagig bulak karon si ma'am. Ya wala kiss? Kiss daw kay niya to magbulak. Okay na.